What's up mga ka-achop? Welcome back sa akong channel. Aduna na po tayo video karon. Naata diri karon mga ka-achop sa Enchanted River diri sa Hinatuan, Surigao del Sur. Nagsakay ta karon sa ilahang shuttle mga ka-achop. Ug samtang magsakay ta, nagya nato ang ilahang souvenir shop. 100 pesos ang entrance fee diri mga ka-achop. Nya libre na pud ning shuttle padulong ug pabalik. Pwede pud ninyo baktason diri mga ka-achop, nindot pud magbaktas. Kay dili man siya kaayo layo gikan sa parking area ug padulong dito sa Enchanted River. Mga 300 meters lang mga ka-achop. Baktas mga ka-achop, pwede mag-picture diri kay nindot kayo ang palibot o bugnaw kayo mga ka-achop tungod sa mga punuan. Kung bago pa lang mo diri sa akong channel mga ka-achop, palihog kog like, comment ug subscribe ug pakipindot na lang pod sa notification bell aron updated mo sa akong umaabot nga mga videos. Salamat. Right mga ka-achop, abot na kita diri sa ilang entrance. Grabe kanindot gid diri sa Enchanted River mga ka-achop. Hastang tinawa gid sa tubig. Ikatulo na nako ning higayon mga ka-achop nga nakaadto diri sa Enchanted River. Ang pinakauna nako nga nakaadto diri katong 2009 pa. Ug 2012 kato dito pwede pa to maliguan diri nga area mga ka-achop. Karon dili na pwede liguan ni diri dapit dito na sa unahan gamay ato na to dito unya mga ka-achop. Mas nindot mo adto diri mga ka-achop kung buntag kay para pagka alas 12 sa udto maabtan ninyo ang pagkakaon sa mga isda. Daghan kayo ni isda diri mga ka-achop nya ilahang ginapakaon pagka abot sa alas 12. Kabalo ba mo mga ka-achop? Wala! Di lang gud tanin niyo mga soko. Nga sagol ang tubig aning niya mga ka-achop, tabang ug parat. Kaning bangag diri mga ka-achop, diri magikan tong tabang nga tubig. Kay ang unahan ani mga ka-achop kay dagat na. Maunang tugnaw pud kayo ang tubig diri mga ka-achop. Pwede pud mo makagamit ani ilahang life jacket mga ka-achop. Apil na to sa inyo ang gibayad nga 100 pesos. Magbili lang mo og ID para makagamit na mo sa ilahang life jacket. Kabalo ba mo mga ka-achop? Nga 80 to 90 feet ang kalalum aning Enchanted River mga ka-achop. Ug mas sobra pag yun ni kalalum kay
wala pa gyud nila na tungtong pinakailalom nga bangag ani mga kaatsyop, kay sa sobra kagamay sa iyang bangag di na gyud masudlot sa mga divers ug researchers mga kaatsyop. Tungod sa kalisod kay ginatulak sila sa tubig pagawas, mao nang maglisod sila og sulod mga kaatsyop. Mao ni ang swimming area mga kaatsyop. Nindot kaayo diri maligo mga kaatsyop, nya safety pod para sa mga bata kay naa sila'y life jacket ug naapoy mga lifeguard nga nagabantay mga kaatsyop. Sige, ira na, kabalungan na. Kabalungan na, sige. Dito nila, Daghan kaayong salamat sa pagtan-aw mga kaatsyop. Kung ta nagustuhan ninyo ang atong video karon, hantod sa sunod na pod. Salamat.